Nagkadaiyang larong Pinoy o laro ng lahi, gibida isip kabahin sa mga aktibidad subay sa nagapadayong Cuyamis Festival sa Misamis Oriental. Gani, nakurat pa ang katawhan sanglit apil sa mga midula ang kaluk-alike ni kanhing Presidente Rodrigo Duterte. Ano yung report? Patintero, karang-karang, sack race ug uban pa. Kini ang pipila sa mga aktibidad nga gihimo sa mga partisipante atul sa gipahigayong laro ng lahi nga kabahin sa nagapadayong 10th Cuyamis Festival sa Misamis Oriental. Usa sa mga nahimong bibo sa maong mga padula ang patintero kung asa nagsangka ang mga empleyado gikan pa sa mga nagkadayang LGU sa tibuok probinsya. Ang patintero ang usa sa mga tradisyonal nga dulang pambatang Pinoy o gani bisan pa man pambata. Pwede gyapon kini sa mga hamtong, sanglit, masulayan gayud niini ang katakos sa imong pisikal nga abilidad. Sa katapusan, ang lungsod sa Naawan ang nahimong mananaog sa patintero. Teamwork o cooperation o kanang camaraderie gyud sa usa-usa. Apan gawa sa kalingawan, agaw atensyon sab sa lugar ang iladong tawo nga miapil sa pagdula. Kini ang kaluk-alike ni former President Rodrigo Duterte. Siya si Crescencio Estremos Jr. sa lungsod sa Mantikau. Ginatawag sab siyang Tatay Diggs. Gani, daghang tawo ang nagpahulagway kaniya sa lugar. Bisan sa una nga mura ta og bulihon ta tungod sa atong ilong. Pero karon ato nang ipasigarbo. Salamat sa aling nga ilong kay di naluk-alay kita sa presidente. Sumala sa provincial government sa Misamis Oriental nga kini ang labing unang higayon nga gibutangan og sport tourism events ang Cuyamis Festival. Mao man kini ang among mga gisaligan sa kalain-lain namo mga local government units. So gitagaan namo og priority. Ug nakita nato na maayo og positibo kaayo ang epekto na nabuhat niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.